Hello guys! Good morning na po. Today is Black Saturday. So, wala mi nag-ride og layo guys. Padulong na lang mi sa Masaw Beach. Kay lima raman pod mi kabuok. So, padulong mi dito karon. But, wala mi ni agi sa pinakaduol. So, agi mi diri sa may diversion road so that maka taas-taas pod mi og kilometer. So, niagi mi og diversion road, then lusot mi sa airport, Butuan City Airport. So, mo ni siya guys. Padulong mi dito karon. As usual, ako rin hapon ang babae. The only rose among the thorns. So, mo ni siya guys. Going na mi ana sa may diversion going mi sa airport kani this time Masaw Road na ni siya guys. O diba, walay ka busy sa dalan mo na nga hambugira kay ko guys mag video kay walay ka tao or kasakyan-sakyanan. So, dili ra kay siya dangerous na siya guys. On our way na ni going to Masaw. O diba, look at the view, very beautiful view. Grabe ka nice guys. Mga fish pond man na siya diha guys, fish ponds. Bugera kay ko guys because wala kay mga sakyanan. Camera gyud ang bike. Kay you know na ang ubang mga tao karon gabakasyon, wa panahuman ang ilang bakasyon. So kani this time na nami sa Masaw Beach. Actually nag-stop over mi diri guys, nangapi og nagpasugba mi og bangos which is very delicious. So bamig bangos guys. And then palit pod mi og kamote nga luto na. Sumaon na siya diha. Una siya ang Magellan. Si Magellan og sila Lapu-Lapu guys. Muna sa Masaw Beach. Daghan kay nangaligo guys actually. Saturday pa lang karon pero rabi na kanaghin nangaligo. Daghan kay mga pulis diri guys nga nagbantay. Diba? Mga kaubanan. Actually, nagpasugban ako guys. Naghulat lang mi nga maluto para mag-start na mi sa among lafang. It's a bangus and kamote. Muna siya guys. The valamik ayo. Luto na. So, good na mi karon ron. Okay, bye-bye. Mumwa, chup-chup.